Ang sulat ni Judas. Gikan ni Judas nga sulugoon ni Hesukristo ug igsuon ni Santiago alang sa mga tinawag sa Dios ug nagkinabuhi diha sa gugma sa Dios, ang Amahan ug ipanaligdan ni Hesukristo. Mainyo unta sa hingpit ang kaluoy, kalinaw ug gugma. Minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga atong ginaangkon. Gibuhat ko kini aron pagdasig kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. Kay may pipila kadaotang mga tawo nga miyuhot pagtipon kanato ug gituis nila ang mensahe mahitungod sa grasya sa atong Dios aron may ikapasangil sila sa daotan nilang mga buhat ug gisalikway nila si Hesukristo ang bugtong natong agalon o Ginoo. Dugay nang gitagna sa kasulatan ang silot nga nahiaguman nila. Bisan nahibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo kung giunsa sa Ginoo pagluwas ang katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto. Apan sa kaulahian, gipamatay nila katong wala motuo. Hinumdumi ang mga anghel nga milapas sa awtoridad nga gitugot kanila ug mibiya hinuon sa ilang puloy-anan. Gibilanggo sila sa Dios dito sa kahiladman nga mangiog. Gigapos sila og mga kadina nga dili gayud mabugto tagana sa dakong adlaw nga maoy isilot kanila. Hinumdumi usab ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsuran kansang mga lumupyo nagbuhat sama sa gibuhat sa mga anghel ug nagpatuyang sa pagkamahilawasnon ug sa kangil-aran. Mahiagom sila sa silot sa kalayo nga walay pagkapalong, silbing pasidaan alang sa tanan. Kining mga tawhana usab may mga panan-awon nga nag-aghat kanila sa pagpakasala batok sa ilang lawas. Gibiay-biay nila ang awtoridad sa Dios ug gibugal-bugalan nila ang mga langitnong binuhat. Si Miguel ang pangulo sa mga anghel, wala gani maghimo sa ingon. Sa iyang pagpakig-away sa yawa, sa dihang naglali sila mahitungod sa lawas ni Moises, si Miguel wala magbugal-bugal sa yawa, apan igo lang niingon, silutan kaunta sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila hisabti ug ang nasayra nila pinaagi sa kinaiya sama sa ihalas nga mga mananap mao ang mulaglag kanila. Pagkaalaot gayud nila, gisunod nila ang gibuhat ni Cain. Gibuhat nila ang sayop tungod lamang sa salapi ingon sa gibuhat ni Balaam. Nangalaglag sila tungod sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Kore. Sama sila sa mga hugawng mantsa sa inyong mga pagsalo-salo tungod sa ilang makauulaw nga paghudyaka. Ang giatiman nila maura gayud ang ilang kaugalingon. Sama sila sa mga panganod nga gipadpad sa hangin ug wala magdalag ulan. Sama sila sa mga kahoy nga dili mamunga bisag timbunga ug sa mga kahoy gipangibot ug patay na. Sama sila sa mga dagkong balud sa dagat kansang makauulaw mga buhat nakita ingon sa bula. Sama sila sa nangahulog nga mga bituon. Gitagan-an sa Dios og dapit didto sa kahiladman nga mangiog. Si Enoch, ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang nitagna
mahitungod kanila. Siya miingon, muanhi ang Ginoo uban sa linibo niyang mga balaang anghel aron paghukom ug pagsilot sa tanang makasasala tungod sa daotan nilang binuhatan ug sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Mga bagulbulan ug timpasangil sila sa uban. Tigpasangil sila sa uban. Gituman nila ang daotan nilang tinguha. Mga hambugiro ug tig-ulo-ulo sa uban aron mulampos ang ilang tuyo. Apan mga higala hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw motungha ang mga tawo nga nagbiay-biay kaninyo, mga tawo nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala sila magbaton sa espiritu. Apan kamo mga igsuon, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pag-ampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo ug pagpabilin kamo sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Kaluoy kadtong nagduha-duha, luwasa sila pinaagi sa pagsaknip kanila gikan sa kalayo, ug ang ubang kaluoy usab inubanan sa kahadlok, apan likay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug sa pagtugyan kaninyo nga walay ikasaway ug malipayon sa iyang mayaong atubangan ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo ang kahalangdon, gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mao kani ang sulat ni Judas.